Maayong adlaw. Aniya ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Nangita og paagi si Gobernador Gwen Garcia aron dili mahutdan og stocks nga tambal ug uban pang medical supplies ang mga ospital nga gidumala sa Kapitolyo. Kinisubay sa tinguha sa gobernador nga paspas nga makaabot ngadto sa mga Sugboanon ang ayudang medikal. Si Paula Mendoza alang sa hingpit nga detalye. Aron masiguro nga kanunay nga adunay supply sa mga gikinahanglan nga tambal ang mga provincial ug district hospitals sa lalawigan sa Sugbo. Ipatuman sa Kapitolyo ang paspas ug bag-o nga pamaagi sa pagpalit sa mga tambal. Sama sa gibuhat sa Sugbo Negosyo, dili na ipaagi sa taas nga proseso sa pagbid ang mga gikinahanglan nga mga tambal ug hospital supplies, kundili bayaran kini sa Kapitolyo good as cash, isip emergency purchase sulod sa 3 ka bulan. Kung maka-order na ang ospital gikan sa supplier, musumiter na og billing ang supplier ug bayaran kini sa Kapitolyo sulod sa 5 ka adlaw. Pinaagi ni ini, sigurado nga dali ma-replenish ang mga supply sa tambal ug uban pang mga gikinahanglan sa mga ospital nga gidumala sa lalawigan sa Sugbo, aron masiguro ang kaayuhan sa mga konstituwente nga mga pasyente. Kasamtang ang gipasumiter na ni Gobernador Garcia ang mga medical suppliers sa mga presyo ni ini ug tan-awon kini sa Bids and Awards Committee sa Kapitolyo kung kinsa ang adunay pinakamubo nga presyo. Matud ni Gobernador Garcia, pinaagi ni ini, mas mapasayon ug mapadali ang pagkuha sa mga gikinahanglan sa 12 ka district hospitals ug 4 ka provincial hospitals sa tibuok probinsya. Dili na usab moagi sa taas nga proseso ug kontrolado usab ang presyo sa mga supply. Base sa ilang gisumiter nga presyo, subay sa presyo nga gilatid sa Department of Health. Human sa 3 ka buwan nga emergency purchase, ipaagi na usab og consignment tali sa lalawigan sa Sugbo ug mga supplier ang pagpalit sa mga tambal. Then after i-implement na itong consignment. Then ang hospitals mo withdraw na lang adto sa ato ang warehouse sa ilahang need. And then mobil ang supplier dayon ato na silang bayaran. Ano siya? Aron lang na na-stock permi, then maka-withdraw dayon na ato ang mga hospitals. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Maukadto ang mga balita sa Sugbo. Subscribe ug i-follow ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel. Ako si Katrina Kovalik. Maayong adlaw.